Sikop ang usa ka amahan nga nagpabuto og armas dihang milaban kini sa iyang anak nga nakakita og away. Napriso ang 33 anyos nga amahan nga si alias John, usa ka habal-habal driver. Gipasanginlan siyang nagpabuto og armas sa ilang lugar sa Barangay San Isidro, Talisay City. Sa pakisusi sa Talisay City Police, nasuta nga may nakaaway ang anak sa dinakpan nga usa-usab ka bata. Apan ang amahan sa bata nga gikaaway siyang anak, gihingong milaban ug midapat sa iyang anak, hinungdan nga gikasuko kini sa sospek. Kini gihulagway nga hubog ang sospek niadtong tungura. Dala ang iyang armas, misung kini sa panimay siyang silingan ug nagpasalba sa pusit. Sa maong lugar, adunay nagpuyo nga pulis nga nakadungog sa maong kasikas. Daling miresponde og mihangyo sa sospek nga mutahan sa kaugalingon apil na ang iyang pusil. Nisuta nga walay lisensya ang maong armas, hinungdan nga duha ka mga kaso ang gipasaka batok kaniya.